Mga igsoon, atong hatagag tubag ning walay pulos nga wali sa mga protestanteng pundok. May matod pa nila walay relihiyon nga makaluwas. Wala man kahay relihiyon nga makaluwas nganong nagpasakop man mo og relihiyon. Dili man day makaluwas ang inyong relihiyon nganong mangdani man mo sa mga Katoliko nga mopasakop sa inyong relihiyon. Ang relihiyon mga igsoon nga gitukod ni Ginoong Hesus makaluwas tungod kay mao kini ang muhatag sa bunyag aron makasulod sa gingharian sa Dios. Mateo 28:19 giingon, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug himua sila nga akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Juan 3:3 ngadto sa 5, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung siya mataw pag-usab. Unsaon man pagpakataw pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili na niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakataw pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kung mataw siya pinaagi sa tubig ug espiritu. Mga igsuon, ang gipasabot sa pagpakataw pag-usab mao ang bunyag. Ang husto nga pagkasulti, walay relihiyon nga manluluwas. Tungod kay si Ginoong Hesus lang ang manluluwas. Apan ang relihiyon makaluwas. Tungod kay ang relihiyon mao ang atong pakigrelasyon sa Dios. Diha sa bunyag nga atong nadawat nahiusa kita sa Dios. Galacia 3:27, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, ug busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Ingon ana ang pagpakigrelasyon, busa ang relihiyon makaluwas. Dugang pa, diha sa relihiyon madawat nato ang ebanghelyo nga mao ang gahom sa Dios sa pagpangluwas. Roma 1:16. Ug ang motuo magpabunyag maluwas. Ug ang dili motuo silutan. Marcos 16:15-16. Sa Roma 1:16 giingon, kay dili ko ikaulaw ang ebanghelyo, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo, una sa mga Hudyo, ingon man sa mga dili Hudyo. Marcos 16:15-16 miingon siya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang motuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo silutan. Ang kamatuoran nga gitudlo ni Ginoong Hesus makaluwas mga igsuon. 2 Tesalonica 2:10 giingon, gamiton niya ang tanang paagi aron malimbungan ang pagalaglagon. Kay wala man nila dawata ug higugmaa ang kamatuoran nga makaluwas unta kanila. Ug ang maong kamatuoran anaa lang sa relihiyon nga gitukod ni Ginoong Hesus, 1 Timoteo 3:16. Busa tin-aw nga ang relihiyon nga tinuod makaluwas. Ang relihiyon nga tinuod instrumento ni Ginoong Hesus sa pagpanluwas. Muna mga igsuon, ang relihiyon nga gitukod ni Ginoong Hesus makaluwas. Apan kanang inyong relihiyon nga gitukod lang og tao, dili makaluwas. Kay ang tao dili manluluwas. Si Kristo ang manluluwas, busa ang iyang relihiyon nga gitukod makaluwas, kay naa diha ang pulong nga adunay gahom sa pagpangluwas. Busa amping ta mga igsuon niinay mga tawhana ayaw palipat. Kaya ang kanang ilang mga tudlo, mga pagtulunan puros bakak og lipat-lipat para makadani. Apan ang ilang relihiyon dili makaluwas. God bless igsuon.